Nagpahinomdom ang Department of Labor and Employment Region 9 sa mga employer nga siguruhong dili makasinati og heat stress ang mga trabahante karong grabe ang kainit sa panahon. Gani, mamahimong i-adjust ang working hours sa mga trabahante. Ang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Sa nakalabayng mga semana, nakasinati og grabeng kainit ang Zamboanga City nga epekto sa El Nino. Sumala sa Pag-asa Zamboanga, mulungtad kini hangtod Mayo karong tuiga. Gani, sa tala sa buhatan, anaa sa 38 hangtod 40 degrees Celsius ang heat index sa syudad. Busa, pahimang no nila karon nga likayang magpainit gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon kay mao kini ang takna nga masinati ang grabeng kainit sa panahon nga mahimong hinungdan sa heat stroke. Apan si Tatay Georgie, dili malikayang magpainit tungod kabahin kini sa iyang trabaho isip construction worker. Matuga kaliente kay binasan. Wa shooter. Sumala sa Department of Labor and Employment Region 9, daan na nilang gipagula ang Labor Advisory No. 08 Series of 2023 o ang Safety and Health Measures to Prevent and Control Heat Stress at the Workplace. Ang maong advisory nagmando sa employers nga siguruhong dili makasinati og heat stress ang mga trabahante ilabi na kadtong dunay mga comorbidities sama sa hypertension ug kidney diseases. Pinaagi sa pag-install or pag-ensure nga ang mga workplaces adunay sakto nga ventilation or insulation, no? Paghatag og personal protective equipment sama sa kalo, goggles ug kaning paggamit sa mga long sleeve nga light. Lastly, ang atong advice niini nga kinahanglan na adyoy libre og adequate nga supply of potable water. Dugang pa, nahisgutan sab sa maong advisory nga mamahimong ipatuman ang flexible work arrangement basta mauyunan kini sa mga trabahante ug employers. Basta makompleto ra nila ang 8 hours. Depende sa nga agrihan sa employers o sa workers. Hinuon sa karon, wala pay nadawat nga report ang Dole Zamboanga kalabot sa mga trabahanteng nakasinati og heat stress sa ilang trabaho. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.